Anak ko yan. Usa ka tingog sa amahan samtang ang iyahang 5 years old nga anak nakabisan sa kinabuhi. Viral kini nga nahitabo sa naiya terminal samtang ang usa ka amahan pabalik na sa iyahang trabaho abroad. Sakit kaayo pamalandungon nga 2 years old pa lang imo nang gibian ang imong anak para mo adto ka sa imong trabaho abroad, and then pipila lang kahigayon nga imo siyang nakauban, and mubalik na pud ka sa pagtrabaho abroad within a minute niadtong hitabua, no, na banggaan ang maong bata uban ang iyang anak, and sad to say namatay ang maong bata. Sakit kayo pamalandungon na biyaan ta sa tuang hindi gugma sa kinabuhi, labi na sa mubo lamang nga higayon murag gikumot ang imuhang kasing-kasing. Mahitungod sa kamatayon, dili gid nato kini matagna. Ginoo ra gyud ang nakahibalo sa tanan kung asa ra gyud tama ang atoang kinabuhi. Mingon pa ang Ecclesiastes 3:1 hangtod sa 2, ang tanan nga mahitabo dinhi sa kalibutan mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang niini. Mubo ra gyud kaayo ang kinabuhi sa tawo. Sakit lang hinuon pamalandungon nga at the age of 5 years old, no, gikuha na siya sa kamatayon. Dili ginato matagna ang panahon kanus ata madisgrasya, kanus ata makabsan sa kinabuhi tungod kay realidad kini sa usa ka tawo. Ingon pagani ang James 4 verse 14, life is like a vapor. It appears a little time and suddenly it vanish away. Kita ka ng bula, no? Kalitan siya mugula, kalit ra pud kawala. Kita ka sa dahon, green pa kaniadto, pagabot sa panahon mahimong yellow, mahimong laya, and then mamatay. Dili siya bot pasabot nga literal nga mubo ang kinabuhi sa tawo. Ang gingon ni Haring David nga kung pwede palang mangandam kay mao gid ang realidad sa tawo, moagi gid ta tanan sa kamatayon. Yun siya sa Salmo 90 versikulo 12, so teach us to number our days. Kung pwede palang unta Ginoo nga among mabalan, masayran kung pila lang gyud kutob ang among kinabuhi. Nasayod naman gyud kita nga mag-abot ra gyud ang tanan 6 feet under the ground. Mamatay ra gyud gihapon ang tawo. Kinahanglan nga masayran gyud sa tawo nga naa siya'y assurance sa kinabuhi human sa kamatayon. Naa say kasiguraduhan kung asa gid siya paingon. Mingon ang John 11 verse 25, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang motuo kanako bisan siya mamatay, mabuhi. Naa gid tay ginatawag nga second life. Naa tay eternal nga kinabuhi sa umaabot mga kaigsuonan. So dili lang diri sa kalibutan kutob ang atoang kinabuhi. So gidesign gid ta sa Ginoo sa mga butang nga eternal. Kay dili man gid ta mulungtad, no, kaning lawasa madugta, kaning lawasa mamatay, kaning lawasa mabilin ra gyud ni diri sa kalibutan. So naa kay kasiguraduhan, naa kay assurance, no, nasayod ko nga ang sakit, ang samad dili gyud sa dayon nga mag-heal. Naa gid ni panahon igsuon nga mamaayo ang kaning sakita. Ang gihatag sa Dios kanato nga kaalam nga mahimo kitang mapasayloon, mahimong andam mga tong kasing-kasing sama niini nga mga butang. So mentras ang atong mga higugma buhi pa, anaa pa sila sa kalibutan, atong ihatag ang panahon kanila. Panggaon nato sila aron pagabot sa panahon wala kitay kamahayan. God bless sa tanan.